Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, sa katarong sa kumbana, sa iyang karesponsable, wala ki ko magdahom nga may tinago di ay siyang kabuang. Naanami duha ka mga anak mga idol. 7 years na ang milabay. Sukat mi nakasal. Og sukad sa among kaminyoon mga idol. Wala gid ko pagut mi sa kumbana. Kay kugihan siya. Good provider. Apan, niining bulan sa Abril, wala ko magdahom nga masakpan ko siyang may ka-text nga laing babae. Palihog, itago na lang ko sa pangalang Mylene. Kinsa na imuhang ka-text ga? Ha? Kuan, kining... Dili mo di ako, Dili imo ha? Ikaw ang ka-text diha, unya dili na imuhang text? Kuan, uy. Nag-text akong kauban sa trabaho ganiha. Gitext niya yung uyab. Gamit imuhang cellphone? Ngano wala siya cellphone? Ha? Wala tingali siya load. Ug magpaload ay siya. O di ba ka mag-chat siya sa messenger? Ha? Abot niya, uy. Basta kay, hindi hiram siya sa kong cellphone. Mao ba? Halata kay na makaksiya. Unya ka lang ni katulog ni mo. Kubiun ko kinang imuhang cellphone. Di ara iyang cellphone. Tanahon ko ni. Nagdudag ko nga. Iyang babay to iyang ka-text kaganiha. Husto, ang iyang messages, ang sent items, ang calls. Kakusog sa kulba sa pagdukan. Ingunog sa matubag dirita na akong mga pangutana. Oh. Kadaghan sa recorded calls. Murag maunak yun eh. Kuya Totoy og Lola Hubag, gibati gyud kog kulba. Dihang nagunit ko sa cellphone sa kumbana. Kay feeling jud nako na ako'y madiskobrehan nga dili na ako magustuhan sa iyahang cellphone. Og didto, nabati ko ang tanan. Pinaagi sa mga recorded calls. Kay sa cellphone sa kumbana mga idol, automatic mang masave ang outgoing og incoming calls. Nabati na ko ang ilahang mga istoryahanay, ang ilang mga I love you. Nangurog yun ko mga idol, daw sa mubuto ang akong dughan. Mautong ako siyang gipukaw. Kinsa ning babaeng imong katawag? Ha? O sabi katawag, uy. Katog na gani ga. Tubag ako! Kinsa ning babae, Hana? Tubag ako. Kinsa ning babae nga imong katawag? Nabati ko na tanan ninyong panagsulti. Mo-deny ka lang maghihapon. Gusto ka? I-play na ko ning inyong recorded calls. Sorry ga. Pero, simpleng storya naman to na mo ba? Simpleng istorya? Ga, I love you mo. Wala mo ingon kang simpleng istorya lang to. May relasyon mo sa maong babae, dili ba? Kanusa lang? Oo. May relasyon mi. Ang kunon ko ga. May retabo na mo. Sa makadagang higayon. Nga naman. Nga nabuhat mo kininako. Amay kong darong ka. Sorry ka. Wala ko tuyo Sorry. Wala tuyo Pila kay gayon mong naggabas. Wala ninyo tuyo Wala ninyo tuyo
Kasakit sa imong gibuhat ka. Sakit kayo. Sorry ka. Sorry kayo. Kuya Totoy, og lola ko ba? Wala ko kasabot sa kong gibati that time. Kana bang gusto ko nilang mamatay? Kay dili na ko madawat ang gibuhat sa kumbana. Sakit kaayo. Wala ko magdahom nga sa iyang kabutan, sa iyang katarong, may kabuang di ay siyang ginabuhat. Perti niyang pangayog sorry nako. Og dito, giingnan ko siya nga gusto kong tuldukan na niya ang ilang relasyon sa maong babay. Tawgi ang imong babay. Tawgi siya! Nganong tawagan ko man siya? Matud ko tawgi siya. Og putla na ang inyong relasyon. Ha? Unsa man? Dili nimo kaya? Oh, tawagan ko siya. Bulagan ko siya. Ingna nga makikita ka niya. Ha? Makikita? Makikita ka niya. Gusto ko madungog nga makigbulag ka sa iya, ha? Please. Di ko gustong iskandalo ba? Dili ko mag-iskandalo. Gusto ko makita tong babae nimo. Niya na sa makto. Dili ko sa pikas table. Diha kapag hulat niya. Makita og madungog ko ang inyong panagsultihan. Kay duol rin atong mga lamisa. Siguro, nga madungog ko ang dapat ko madungog. Nga makigbulag na kaniya. Siya na ka na nagpaingon diri. Babe? Lingkod. Kana siya. Maunang babayhana ang iyang gipuli na ako. Wa siya gabae. Idarang babae. Kalami niyang sagpa-sagpaon. Kalami nilang duulon. Kalma lang, Maylin. Kalma lang. Humanaga. Tuwa na siya. Nakikbulag na ko niya. Mauto siya ay magipulin ako. Idarang babay? Kapangit ato niya? Unsa may nakita mo ato niya, ha? Unsay naa niya? Ambot ka. Grabe. Nangabit naman lang ka. Katupag yung babay nga murag tag-20 na lang di San Pedro. Idaran nga pangit. Insulto kay ni sa kong pag-aasawa. Please. Gusto na. Wala na mi. Kuya Totoy, og lola ko bag. Yes, wala ko nag-iskandalo dito sa McDo. Kay lagi, dili ko gustong pagfiestahan mi sa mga tao. So okay na. Adungog ko, nakigbulag na ang akong bana sa maong babay. Ngamatod pa niya, gaparenta ko no og kalipay sa mga lalaki. Og nainsultog yun ko, kay ang maong babay, idaran na. Og dili man sa pagpanaway mga idol. Dili gyud siya kagandahan, maong naglibog ko kung unsay naaato niya nga wala na ko. Pero ang pinaka-problema mga idol, kay magbulan akong may gipamati sa kong lawas. Sa sugod ato, gitago ko lang kini sa kumbana kay mauwaw ko. Pero kadugayan, wa na gyud ko makaantos. Katul kaayo ang akong kinataw. Sakit mangihi. O ga-discharge ko og color yellow. Giingnan ako ang akong bana bahin ini. Mautong ni anto gyud mi sa doktor mga idol aron magpa-check up. Og niingon ang doktor nga natakdan kog STD. Nga nakuha sa kong bana sa iyang karelasyon nga prostitute. Karon mga idol, ginisitahan ko og mga tambal. Hangtod karon, nagpangagot pa ko
ako sa kumbana. Pero wa ko kabalo kung unsa gyud ang angay kong pagabuhaton. Tungod sa among mga anak, maayo man og trabaho ang akong bana mga idol. Ang iyang sweldo, ng anak ko. Pero, wala na ko'y pagsalig sa iyaha. Unsa may buhaton ko ini. Unsa may matambag ninyo nako. Palihog, tudluoy ko ninyo sa angay kong pagabuhaton. Og nang hinaot ko, nga dili nimo i-mention ang akong tinuod nga pangalan. Kay dili ko gustong masayod ini ang akong mga ginikanan. Ingon man ang akong mga igsuon. Daghang kaayong salamat, Kuya Totoy og Lola Hubag. Ang inyong tigpaminaw, Maylene. Maayong hapon sa tuwan letter sender si Maylene. Maayong hapon. Maadjong init nga hapon nimo din ha, Kuya Totoy. Ug nimo pod my loves kabisyo. Init kaayong panahon, my loves. Lamay kaayong magpabugnaw. Tara sa Baganihan Marilog at tag G-Pads. Mauna ang bagong open nga homestay and cafe diha sa may Baganihan Marilog. Magianan ninyo, my loves, kay along the highway na. Testingin ninyo dito kay very nice lagi, promise. Nahalaoy ari sa tang Inday Maylin kay sus magsakit og apil atong dughan aning nahitabo ni Inday Maylin karon. Kuya Totoy, bulhot diha. Kung paminaw ni mo imong bana nagbag-o na, ipagamahayan niya yung gibuhat sa imong pagluib kaniadto. Nya kay bayaran naman to, nadara siya, natintal ra siya. O tagay siya chance. Pero paminaw ganin mo gasigi gihapon, o sa laing babae na pod, motokar na pod. Aw, panahon na po sigurong undangon na nanay mo imuhang pagiging martir diya. Kay una, dili man kabayaran. Ikaduha, dili ra magkataw-taw da sa inyong panimalay. Ikatulo, magkasakit na jud ka na. Matudas jud kag sayo di Adam. Di ba la? Nagkasakit na gani siya, natakdan daw kuno siya og STD man siguro to. Naglibog lagi daw siya kung unsa daw naa atong maong babay kay idaran na. Unya di pa gyud daw kagandahan. Unsa daw nakita sa iyang bana ni adtong babayhana nga kung siya pa gikan sa iyang suwat ang iyang pagka-describe, mura ra daw tag 20 diha San Pedro. Gikan gyud na sa atong sender ha. Siguro dahil kay gaparinta man to o kalipay ang iyang karelasyon, basin to imuhang bana atong nirinta ra to siya. Unya kay nakauyon man siya sa serbisyo day. Basin maayo kay mudalag palami. Mao na nahimong suki ang imuhang bana. O eventually, sa sige nilang ginamsanay, na-fall imuhang bana kay maay lagi mo daw kuan. Aring kengkeng. Yes. Kung paminaw, again, kung paminaw ni mo, deserving imong bana sa kapasayloan nga imong gihatag, nagbago siya, nag-utro siya, why not? Unya day kay niya naman ni day, nag-decide man ka nga mustay gihapon diha sa imuhang bana tungod sa inyuhang mga anak. Although wala na kay salig sa iya ha, normal ra na day nga magduda ka. Labi na nga bag-o pa ang nahitabo. So kanang pagsalig, trabahoon pag yun na sa imuhang bana og balik aron nga makuha na po niya ang imuhang pagsalig. Sige ra day, niya namang yun ni. Ang tanang kami nyoon dili perpekto. Maupod ni ang inyuhang pagsuway day. Mintras makaya pa, sige go. Pero kung dili na, ayaw pug sa imong kaugaling. Salamat sa imong pagsalig na itong programa Letter Sender. Salamat Inday Maylin. Ug ikaw pod my loves, kung naa kayo suliran sa kinabuhi din nga gusto nimong ipaabot din hinamo ni Kuya Totoy, ayaw ra kaulaw, ayaw ra kahadlok nga mailhan ka, kay sekreto man na to. Pwede ra kaayo kang mangalyas my loves. I-PM lamang ko Lola Hubag Love Radio. Kabisyo ay kalimot like, share ug follow sa tuang official Facebook page Love Radio Davao, Lola Hubag Love Radio ug ako Kuya Totoy Love Radio Davao. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.